Kanginan to Fon Morales, and then my partner pa na ko diri si Juan Diten. Okay, asap gina always say a prayer mga kaisunod importante ang atong papanalangin una sa tanan atong salamat nga tos labaw makagahom. Lord, thank you kayo sa mga gihatag kanatong grasya no. Matag adlaw, thank you kay Lord, thank you kayo. Unya ay ni tamampo kun nga anak kanatong hitabo. Ayaw, kanang naya ang pagampo nga tos labaw makagahom. Kanang kita in every second and every minute. In every hour, mas bisag ka sa bisag asa ka na bita mag-ampo, sampita gid siya kaning hinangin siya kanimo. Thank you Lord, sa mga hatag ka ng grasya matag adlaw. Thank you. Og ang tanang gipagandahan maski buhi sa nga anta magmalinawon ang kalibutan. Thank you Lord. Thank you sa tayo. Oo, ang grasya gid yung hatag kanimo. Salamat jud kayo. Okay. Bueno, ako sa ding ikuan pag musta kayo ang ako nga isang taon ko mga partner si Marlon Limpangog, no? Las udot ko, udot ko trans, maay kayo. Marlon, may pagpaminaw niyo og sa imong mga sakop. Thank you kayo. Og ni Jonas Villaganas. Okay. Taga Masbate ni siya. Thank you kayo. Jonas sa imong pagpaminaw. Thank you. Og sa mga tao din napitain ng mga silingan. Thank you. Amigo man ni Atty. Rafael Banyok. Nangumusta si Jonas ni Atty. Rafael Banyok. Thank you Jonas sa imong pagpaminaw. Ano? Ang suwatan po karon nga itong hatagan ng pagdagad, no? Pinadakin is usa ka lalaki. Ay, lalaki ba? Okay. Usa ka lalaki na napatawag lang sa nga Butsi. Kini ay buhatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Butchie. Pinang problema, mag-upag yun din akong nadiskubrihan. Kaya wa mong good sa mag-upaming kasal sa kasawa. Pero karon may nabantayan ko. Pero araw na inyo dyan nasabtan na akong sugilan mo, no? Yung ko ni pagsugod ang tanan. Oh, I'll be loving you eternally. With a love that's true eternally. From the start within my heart it seems I've always known the sun would shine when you are mine and mine alone. Oh, I'll be loving you eternally. There will be no one new, my dear, for me. Though the skies should fall, remember as you'd always be. Forever true and loving you Mauna, dahil mag-o. Kag yung duklon. Da. Kasi may away. Ulit angay sa mga dahil o. Kinsa lang mga pas mo. Yaw, mas biska. Kasi Abay. kontra ano niya? Apoy, ano nila. Marag ki kontra sa kasawa na. Magbundag siya kontra. Kasi sama ka ni. Kaawa ni Dora. Ali-alion ko bintana ka ni. Asa tuturo may kusina eh. Mauna, giingal na dili maglaag-laag dugabi eh. Kay Sorry. dugay maulit. Di trawa, dugay na kamata. Karong unsa naman ha? Way linungag. Way lutong sutan. Sa man pas mo Ay, ay. yabag mo ni Friska. Nagyaw-yaw man siya siya usa. Way nungdan. Oh, hapi ko may kontra. Ay, yabag ng babayhan ha. Mauna ni. Buulo kong kanibi. Natural nga mapas mo gitaani kay unsaon dugay mang mata. Imbes mo mataog sayo para makalungag, dugay matuog kay magsigid duan ng ML. Hala sige, miyembro na magkataanis pasupas mugang. Sige na lamang. Uy, Friska. Oh, ay buhi pa day ka. Ha? Sa pagtunay mo na ako patay mo? Karoon pa mong kalibangon, God. Ang si karong nga ganiha naman. Ang katakanta ng ganay ko dito sa gawas. Kasabi kontra ni mo ha? Ay, Kinsay kontra ni mo uy. ikaw. Yung words na. Sabi sa ataw na ako eh. Nga ako may mga yaw-yawan para ako na ito. Kisa may di magyaw-yaw nga wa pa makakalungag. Way linuto. Unsaon pagkaon na tuan nga wa may linungag. Huwag manglungag na nalday ka di ha. Kaya mag-yaw-yaw pa man ka. Oy, Botske, sayo magkadaay ka nakamata nung wa man ka maglungag. Ang nagtuman kong nakalungag na ka di ha. Kaya pag mata na ako,
wa man kasigdaanan. Nangumpra yung taong kubutsi, oy, yung para sudan. Wa man na mag-iyon. Ay, santisimang karaan. Maghuwat pa day kang ingon, ha? Di ba ikaw mo may permi tiglong pabuntag sa'yo kung mata ka, ha? Ikaw man. Ugugay dito makamata, di sa digam glukag. Unsaon lang ko sa paglungag na nangumpra pa man ko para sudano nato. Onya, unsaon man ni ron? Mukaon lang dahil ni pulos kanon, way sudan. Nagsuntin na nga ang mga umbra ka para makalungag ko. Nagtulong mo, kuhan, naglungag ka sa'yo mga may bangon. Oh, unyag sa'yo. Di na lang sa day ka maglungag og imo. Maghuwat pagiday ka. Maghuwat pagiday ka nako, ha? Sinsya nga daya. Yay? Saan nagtulong ko, ikaw na lang maglungag. Mao na diha. Isulta na sa pagsige ni magduwaan na imong cellphone. Sige, duwaan ng Mobile Legend. Tiguwang na lang ka, Butski. Ay, pag-apil-apil anak, wala kay angay. Mano na lang magduwa tag-ML kaysa mag-adik-adik? Unsa to? Ha? Unsa to? Maayo na lang na kaysa mag-adik-adik? Samot na wa kay angay, Butski. Tiguwang na ka, mag-adik-adik ka, pakauwaw ka lang, luod. Parmahil lang ka, maglungag ko. Ay lang, mana. Mana di ay? Ano yung mga kaniya? Bita, naputol na ng concert. Ay, concert. Pagsuka na dito kay mga ulat, ha? Kaya ako asawa, yaw-yawan ko na kayo siya. Sige lang mag-aalisan niya. Pero ako na lang sabot kay sir mo ko sa pamabiling trabaho ko. Unya, iya tanang trabaho sa bahay. Oo nga, mabuntag ako yung matag sa'yo. Karoon na Google lagi mata ko. Naglaming gawa na ko ML. Dugay ko na kamata. Unya to. Wap madug kayo ng pilihan niya. Kapag sige tutuyo ka ng mall. Ay, namili. Taganit na apurado, sabi mo, eh. Ato ta unahan na, tana. Ay, ato maguwat dito eh. Sakit kaya yung bagtak, sige kaulakaw na eh. Sige barog. Pwede yan, sige pumili niya. Huwag kakapili niya. Sige. Huwag din yung maguwatan ko may lingkuran lang eh. Sige, ato ko unahan, ha. Basi kasi sila dito. Malit lang. Sige. Kapo yan eh. Yung shopping niya. Dugay kayo makapili. Kapo si sunod-sunod. May mahuwan ko dari eh. Lingkod ko dari eh. Kaya eh. Ikaw si Foxy? Uy! Wala ka kailan na ako, ha? Uy! Badang! Ikaw na, Badang? Ay! Wala siya kailan sa akong beauty, no? Usap mo ka. Igat mo ka mga kaya. Nauna. Panglaking ba ito yung pamayon karon? Mura naman kang murampa pero may. Igat ang kayo sa mga sinulooban doon. Kapoy nung pugong-pugong ka sa atong pamayon, oy. Mas pahit pag magladlad ta, kaya maka-feel ko sa akong kagawasan. Oo ba? Gusto mo ka? Gusto ka? Adi, wala nagsi Miss Universe. Ikaw, kumusta naman ka? Wapadyok ko, kadilaw ni mo, oy. Alam ba eh? Mga tao. Ikaw no? Nung may mga classmate doon? Oo, gani. Pero ikaw ba yama ay crush ng bayan sa atong high school days? Kumusta naman ka? Naliwanag ka? Wala na imong anak ron? Eh, wala ko yan na ko eh. Kasi may imong naasawa. Katong yapong classmate na to. Nilay. Ang kami nalang niliyang na. Uy, basag silingan na namo. Taga mga nilyaman ko. Kasi man nga sa mga asawa, ha? Si Friska. Ito. Kanto sa mga, no? Laban naka-green, no? Laban naka-green blouse. Kanta? Siya mo imong naasawa? Oh my gosh! Yung ano mo? Nakaila di ko sa kasawa. Ha? Nakaila kaya? Bilang? Recorded by X Thunder Gaming. Nakaila ka sa kasawa? Ka naman ka! Naka-green ang blouse! O may layo naka-green blouse ako. Itong ako na asawa. Hello! Ay, si Friska man na! Anak man sa amang silingan! Silingan ni Ana, pero dili lang misukot kaayo kay ang amahan ko anak niya murag
Murag na nervous breakdown ba? Murag nabuang. Usa? Ay, tungod to siyang sakit kay ang istorya atong iyang amahan gitulis. Unya, murag na nervous breakdown ba? Wa man gud mauli ang iyang amahan og pila ka buwan. Abi nilang patay na. Sus, mo man di ay tungod sa tulis nga hitabo. Unya, gitiunan mo gud siya og pusil sa tulisan, mauto nga tungod sa sobrang kahadlok, mao nang na-nervyos. Wala ko kay baog asa ang ila. Dito na nila hibawaan nga tuwa sa buhol ang ilang amahan. Wa na kauli. Unya, gikuha dito. Sus, nang niwa nga, ug taga-barko naman ang nag-interview niya, kay wa man mo plite. Mautong sa pag-abot sa buhol, ang taga dito, maunay nanawag nila. Mao ba? Wala ka may ibaw ko sa ano? Ay, wa pa matigalit to sa matao. Ang ako na wala san kong nanay ay nagsulti, kay kaila man sila. Ang akong nanay, yung ang iyang mga ginikanan, kaila man. Mao ba? Ay, nahala, ay! Panakuot madini mo, butsi, ay, haris ako. Magkita lang unyat ako sa ba? Gigi, kaya ba rin? Lama tayo? Sige, arin ako. Sagay? Buwan ang ting amahan sa kusawa? Mga hanggaw, sa pagtuon na ako. Way kwarta? Ha? Paliton ko nung sila dauban. May ila. Kay, nagyaw-yaw naman sa mo. Day! Stoy! Botski, tana. Mamalatag lang tindahan. Way buot yung mga tindira din hi. Ano naman sir? Nagyaw-yaw naman sa ka? Da, mga hilason yung mga tindira din hi. Mura kung sa'y trabaho, tindira rabaya. Ay, awsat paghahanda. Uy! Ang naglagot man ko. Ang ano malagi, giunsa man ka? Makalagot di mapayhana. Kita si namili pa ko. Gisigihan kong sunod-sunod. Kasi pagtuyan ako, kawatan ko. Ay, sus, para ka. Anam nga na, natural mo, sunod-sunuron ka kay... O man ilang trabaho. Kabasin mo may mapilian ka, mga tana o niya ka. Mangitam sa kag tindira o niya mo nang magsunod-sunod. Bila sila, sunod-sunuron ka kay... Customer ko ka. Dili, diskumpiyado gina sila. Hadlo kawato ng ilang tinda. Ay, ano nga, muli to eh. May pa. Pag ginipinayan sa kasawa, dali lang masuko. Dali lang kakitagaway. Kay kusog ay magyawag. Kunya to, ha? Uy, kaya pa, utok. Uy, nga naman pa ko anak. Nga no, gipalit ko di ay na. Hindi man nagihatag. Hal pa lang mo. Imubayad ko. Kinsam sa kontra ni babayan, ha? Uy. Yaw naman Pagkadahan sa... ninyo. Kasi pagtuloy ako, bugo. Sige. Kung kasabot, ha? Kasabay Kaya kontra sila ni sa mga lako. Gasto ng gawas ang gawa. Wa ko mayong paliton ko na. Nangutanan ako sa presyo. Mupalit na di ay. Hanggaw ninyo. Pugsod ko ninyo, anak, di ba ko ganahan, anak? Nangutana ra ko, uy! Wa ko mayong mupalit ko, nangutana ra ko, lahi nang mupalit ko ang nangutana. Uy, ang salap sa kanyari, ha? Da, mga tindirag ko ang sandos. Taka lang. Nangutana ra ko sa presyong tagpila. Mupalit na di ay nangutana raman ko. Kinsa lagi kontra. Kung mahalo na euro, mupalit yun ay ko, mupalit yun ay ko. Kinsa lagi kontra ni mo? Ay kanang tindirag isda na sa eskina. Kanang sigahog mata. Ako pa may kunhon. Sige, buangan siya na ako. Ha! Lutuan ang sardinas niya, kay matuog ko. Naglabad ako ko. Ha! Oh, ay. Yung kontra ka itong tindirag isda sa eskina? Ya, anong alim sa mga yaw din eh? Huwag kang maluag ang tornilyo sa utong ng asawa. Oh, hak na. Uy, Prebutsi, nasurin mo. May mga daw niya, Maribads. Kining ang matsusi, kining nulas maribugat ya, Mari? Naaman, pre. Dali, sugari. Ga na si Pare Butsi, may bisita. Dali, pre, sugari. Lamat, Mari, lamat. May ka nasuroy ka, pre, da. Hindi lagi. Ape, uy, Butsi, kumusta ka? Okay na yan po, pre. Wala ka tumawron? Ay, di obro na ko. Nasuroy man. Okay. Ay, kusbay, oy. Sige, lalis, asawa na ko. Ay, normal man yun ang lali sa may kaayon, pre. Kami gani si Bogart, magsimbagay pa man gani ni.
Ino na, pre? Oh, pre, ay, nakita ka niya. Ano pahak sa kong pre. Gabay kong baso ano niya eh. Singan? Nya, kita sa gaaning gisi sa kong kilay, pre. Oh, gitay ni pre. Unsaon, naigo man ko sa walop inimbogat. Uy, kuya mo ko rin ninyong mag-away, pre. Ay, di pa na ba pre, di pa na ba pre. Kini lang ako tiyan na balik naman balik man Ha? Gibalik na mo, pre? Wa, uy. No, ko inis imburnal pre. Sa akong pagdidagan. Ano may dagan sa ka, pre? Gigukon sa kuanin niya kutsilyo. Kaya lang rin yung mag-away. Oh, pero naman na pre. Okay naman okay naman sa bisa ko langga pre. Langga. Kaya naman ay pre. Wa mo magsinubagan ni Mare first ka, pre. Wa man noon. Aw, man noon. Usa na problema ninyo, pre. Ibuang ko niya ako asawa, pre. Mare, kay... Magyaw-yaw na siya Rosa. Murag doon na sige kasulti ba? Doon nagkakaway. Pero nagtanaw na ako. Nagsusi na ako kinsay ang kumpra. Siyo na usa. Ha? Basig doon na siya problema sa utok pre. Basig doon na siya mental disorder. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa man na sakit, pre? Mental disorder sakit sa utok pa. Sa ato pa kanang buang. Binakog unsa ng... Unsa! Pre, kanang ilag ka lang. Pre, na. Pre, Ingon mo gud ka nga kanang mao na imong namatikdan sa imong asawa, pre. Ha? Nga magsulti nga siya ra usa. Pre, ipatanaw lang na siya, doktor, pre. Ipatanaw na siya psychiatrist. unsa? Huwag kumalain sa isulti sa kong kumpare bahit sa kong asawa. Gani, marunong nakaingon ko nga, murag saktos pare ako. Mao nga kong isuwayan nga ko asawa ko nga magpatanaw may doktor. Usa ka psychiatrist. Unya to? Unsa? Unsa pa tanaw ko ng psychiatrist? Si pagtuloy ko buang ko? Ay mao gani ha, to tang ipatanaw, maklaro na to kung aong sagyo ka, doon na ba kayo sakit? Dilo na boske. Dili ko buang nga imo ko ibatawag psychiatrist. Bebe, giyon sa imo pagsiguro nga nako na sakit ah. Huwag kay magbalik-balik mo yung sulti ko doon niya. Magyaw-yaw ka na ikaw, Rosa. Hilaw na boske ay. Og sa dama pa na sadyo kanang mga gipanulti nako kanang gisulti ko sa akong kaugalingon, mo na gitawag og self. Og magsulti di ko sa akong kaugalingon, buang na di ay na, ha? Biko na pe, unsa man ko na akong gibalik og sulti, unsa akong gibalik-balik og sulti nga nakaingon makabuang ko? Nay, atong sa adlaw eh. Kung sa'yo mong gisulti. Ha? Sige kag yaw, sige sakit ka. Ya, pagkahapon, yaw-yaw na sa ka. Nagbakubo na sa ka, marag, doon na kay kontra. Nga karon, yaw-yaw na po ko. Ah, sa ato pa, ug magbalik-balik og sulti, buang na di ay na. Be, mangutan na ko nimo ato usang adlaw, kinsa may nangutan na ako kinsa akong kontra? Ako? Ikaw. Unya gahapon kinsa nangutan na kinsa akong kontra? Ako? Ikaw gihapon. Unya karon kinsa may nangutan na ako kinsa akong kontra? Ako? Ikaw gihapon. Ako? Aw, ikaw may buang dili ako. Bungot sa ito'y pagkakidiran. Muna ko problema ron. Kaya dili ko siya magpa-check up. Kaya dili ko siya buang. Mas ako pinuwan ng ilan niya buang. Sige ko na kung balik-balik ko pangutana. Pero medyo ko makasakop niya. Marang ang giawiyaw nga marang doon na siya kikaway. Pero siya naman usa. Nabalaka ko nga. Katong nagkita kami sa bayot. Nakailam rin siya. Kung misulti siya na ako nga ang yakon mo amahan sa buhay pa. Nabuang ko to. Buwa ka na kalabutan sa iyang kainitang ron nga. Murag, ang anay ko siya nga maglawiyaw sa masya raw sa. Saan mga dili na bagyod siya magpatanaw, doktor? Ang sa nga kong buhato na ni, alam kong pagkitaon ko ninyo. Kung saan man kung kamo pasultihon, butsi. May adlaw! Sa tanan po na ito mga ka, igsuunan po nga migamit na sa ito ang Sed Panyawan Coffee Mix. The best yung kinaimno na to ha. Alam mo kibo nga nga nung pait-paitan siya kay wala na namutangig sugar. Wa pa butangi sa ato ang makadagkuan sa ato ang Sed Marketing. Tungod kay usan na siya makatambal po na to sa ato ang sugar. Kana taas kag sugar, diabeteson ka. O inom na ka na ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Maunay kape sa mga diabeteson kay number 1 yun na ron nga sakit ang diabetes. Bisag asa kinadaghanan. Wala ibaligya ron ang mga tao
nga mga tambal para diabetes ra, grabe kayo. Sila si Bibulroko gani, sila si Ninyo Bulak, grabe kay gipag diabetes na, grabe kayo mo na nga. Kinahanglan mo inom gyud ato ang Said Panyawan Coffee Mix, the best kay na. Daghang mga ingredients nga gisagol ana. Salamat kayo. Ate Pwes, Okay, og ako sang pasalamatan gulyat ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka daw Said Panyawan Herbal Capsule, Said Panyawan Herbal Capsule with garlic, Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sugar. Ayong si piyata pag inom kada adlaw gyud, katulos sa usa ka adlaw inom. Sa bundag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom na daan ako sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, magyapon, usag yapon kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule, inog inon una ka mukaon sa imong paniuto. Magyapon, inig panihapon ni mo, sa di pa ka mukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ako sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O galang na itong problema kayo sa kidney o UTI, ayaw nagyud mo kabalaka o kahadlok ana. Tungod kay doon na makaayo makatambal, makapaalibyo anang itong debate bahin sa kidney o UTI, inimawaan kugon herbal capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa kugon herbal capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula. Sa kugon herbal capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, kugon herbal capsule. Don't panic, it's organic. o sa tanan naman kay sunan nga migamit sa ato ang number 1 nga plus ang Said Limit Oil, thank you kayo yung tanan nga mao kini baton nga mutabang nato or nga na number 1 man. So tinuod nga mutabang sa atong problema kini paduhot, pabawal para kita kalawasan para space. Katul kuto sa kabataan, ili kay pagyuta sa dingki. Dysmenorrhea kani ato dapi nga sakit, ili kay pagyuta sa dingki. Kung mga plus sa Said Limit Oil nga anar mapalit sa butika, di ba kayo ili? O sa butika gyud. Sa butika na mo na mong lambiruwa gyud kay sa butika mo kapalit. Tinuod mi gito sa butika kay ang original gitong Said Liniment Oil. Wala ikson na matud-an na maginas katawhan adto gyud ka sa butika mo palit. Di kita mo palit og sa gawas. So, may galaw, dili kalita sa butika, adto na ta sa Facebook, no? Bisitahan na to ang page sa Said Marketing. Type na to ang Panyawan Herbals. O kayo kalimot na atong i-like ang page mga igala. Makita dito na ang mga genuine Said Marketing products. O ang mga Panyawan products sa Said Marketing, mapalitan po na to sa Shopee. So, mga igsoon, mga suki na to, di pa pinaw, mga suki na to sa Said Liniment Oil, butika rin kita mo palit, butika, o di galit sa, ato lang sa Shopee, no? Ulayo. Thank you kayo ha. Ano yung kita kay, para magtanaw na to kung sa kayo depensa. Pato kita tinuod nga Said Liniment Oil. Okay, yagal na to yung Christian si Ikuan. Si Francis Figurido, o sa iyang amahan nga si Emiliano Dudong Abanila to Badailan din ni Francis Figurido o kanyang anak na si Emiliano Dudong Jr. o si Mrs. Nini. Okay, thank you kayo. Dagang salamat sa pagsali na to sa Said Liniment Oil. Okay, thank you kayo, ma'am. Said Celebrity Contact Beauty Soap sa Said Marketing. Ayaw kalimot ha, sa mga kababayan, mga kabakinan, mga kabataan, mga kabayutan, parehas na ako. Ayaw ko makalimot na to Said Celebrity Contact Beauty Soap. No? Ilapit na ninyo di ha, BAC member, tiya sa Barangay Tanawan Proper, no? Sister Marina Lagahed, YouTube La Cuerpo, Merlin Dumlao, Dolor Susada, Chili Susada, Miradel Susada, Christy Lagahed, GR Lagahed, and Raymond Lagahed. Ayaw ka makalimot ha, sa atong pagpaligo, Said Celebrity Contact Beauty Soap. Ano mo nga, no? Doon na mo din mga sangka para sa ato ang whiteheads, blackheads, doon na ba kayo up-up, doon na ba kayo pugis-pugis, doon na ba kayo, mura nagbayang atong skin, Said Celebrity Contact Beauty Soap. Pagpabilin ka mong younger looking o kutis artista. Ha, thank you. Ate Pwes, Okay, ang sendo nato karong adlaw gulyat. si Butsi? Butsi. Oh, si Butsi. Si Butsi Ate Pres. Problema siya aning iyahang unsa to yung problema Asawa. niya, ma'am? Asawa niya? Nga, magsige Ang iyong asawa ka ng, Sige, yaw-yaw. ang iyong asawa, magsigig yaw-yaw. No, wait. Way, kuan, way. Wait, kasulti. Ah, Di ikaw na nagtausa, nagyaw-yaw siya kay mahal ko nung baligyang is down sa bato niya. Nes, kusina siya, gidool, gina sa iyang banang, kinsa may mong kunta na eh. Nga, tidiras is da, hay man, wala ka diri sa, tulit to sa iskina. Nga, mag-yaw-yaw diri. stilan. Nga di aman ka dire.
Ore, ganun na ka nangita si mong kwata. So, hayag man na rin. Unya ka na ang Uli na. ang yang kuan mga magsigit sa pananglitan nang dito siya kuan kanang naay kanang naa say gusto nga paliton. Ah. Iyahang yaw-yawan ang tindira apan hangtod sa das bay nagyaw-yaw gyapon. So gingat ang banang ano man nga lagot ko sige ko sulod-sulod sa tindera. Si pagtuna di kong bayad kung palit ko. Sige muto nga usa ka daw nakita po niya yung barkadang bayot o classmate na bayot o niingon nga kinsa imong nasawa sa turay ka na nag-blouse og green so please ka man na. Ano amana na nabuang ra ba? Inang sa bayot. Nga naman siya ka. Itunan mo kung pusil. Ang tungkol sa nervous breakdown. Kanang naang murag nga na nabuang. Tungkol ang pangutanan na karong gulya. Tugwa ba ko noon maluag ang tornilyo sa asawa. Tingali ba yan, ano, tayo kaliwat, dun eh. Dili mo to. Kaliwat. Ibutan na to. Di mo siguro to kay na-shock mo to yung papa siguro. Pero grabe ra. Sa to pa, dali ra. Ang ilabang utok ba? Kanang yung dali ra. Ay, wala mo. Dili Para ipon. tanong brani. Oh, pero kuan man ka nang tungod mo lang tos katupagtion sa pusil. Oh, kada kan matiunan natin pres ng buwa ra. Mawa na lagi. Pero, Pero yung papa dabo ang tungod sa pagtios po silver. murag, dali ra. Oh, dali ra. Oh, dali ra ba ang ilang kuan ba? Pikto. Oh, kanang dili dahil maka ko ano kanang Recover ba? Oh, huyang. Murag na no. Maulian na yun ba, no? Oo. Mo na nga, dugay maka-move on. Mo na siya, Oh, palitan. mo sa tingali ng asawa ni Butsi. Oh, ni asawa. Na murag kuyaw. Ngano man nga inaana siya ba? Kung sabi problema nga na inaanam siya muna nabuak. Wow, magyaw-yaw. Asawa. Magyaw-yaw. Talitra. Ay, na. Unya ang problema nga ang pangutanan ni Butsi nga uy doon namang ko nakasuggest nga patanong doktor so karon gingnan niya yung asawa kasi betul ako buang ko. Ah, tinuod na. Sige nung ko kag pumunta magyaw-yaw sige balik balik so ikaw siguro Pero Ate Pres, na ba yung inaana Ate Pres? No, karang magyaw-yaw siya ro. Oo. Ako kadaghan nagyug ko na, wahan. Disinti kay si Ate Pres ha. Gaay glass siya nya gada siya kanang bag kanang disinti gyud yang gikan gyud sa trabaho kanang mga arang-arang nga trabahoan ba. Gilakaw siya, kupot sa siyang bagamay. Gayaw-yaw siya. Murag Kasi- padung na atulan. Ha? Padung na. Murag kuyaw na inana. Magkuyaw ka ikaw raw sa. Katong napildis pa jo nya pagpangihi niya gistoryahan niya. Doon. Doon kita lang. Doon natin ginanangag ka ng makayaw-yaw ta ba? Oh. Kardua sila ba? Yung karon wala niya supa. Ay gusto siya bunot. Bunot sila itaw. Nangisa sa ngigo. Oh, dito sa kilid sa ano nga dagan kita siya. Dahil ngihit siya, kabawas kaya siya. Yan ang ginabay. Ano ginabay yun sa? Yan ang ginabay na talaga. Siya na na supo. Oh, siya rin Siya na supo. Astila. Naglingo-lingo siya. at ato potlon lan. Kaya puta. Ari tal paambet. Paambet, kaya. Panultihon 12 kapitulo 15 ngadto 16. Gingon dire ang buang-buang nagtuo nga kanunay siyang husto. Apan ang maalamon mamatig tambag. Verse 16. Kung samukon ang buang-buang iya kining ipahibaw dayon. Apan ang taong maalamon dili mo tagad sa insulto. Sa ato pa muriak dayon ang buang ano no. Kani dili sa panultihon sa Old Testament. Kung ari ka dili sa New Testament, Lucas 6 versikulo 37. Ingon diri ay ayaw kamo paghukom sa inyong isig kataw ug kamo dili hukman sa Dios. Kini kay ni hukuman dayon ang bana nga basig ng alas siya mo nga gusto siya ipatanaw og doktor nga imong asawa na turungan nga dili man ni taon ko buang nga ipatanaw ko nimong doktor. Sa ato pa nakahukom siya nga muna apan ipatanaw og doktor apan dili man lagi mosugot nga ipatanaw og doktor. Ang buhaton na lang nimo ani Sir Butsi kanang na ang anid ilang pud siya og unsa palugdulag kay mga higayon nga murag di na mada pana paminaw nimo pwede patanaw gini mo og doktor aron sa ingon matino nimo panidaan ka siya pud Ate Pres og dili ba ingon kay kana ko ba ni wala na Ate Pres kana mo kunong musuol kana magutman. Oo, magutman niya, way tuod. Kuyaw na, basta wa kay tuog nga, di pa ka mong kaon. Kuyaw ka ng inana. Unya kanin sang nahitabo Huyang nga nag-utok ba? Huyang. ya kanin sa mahitabo nga magsige sa og yaw-yaw kanamang mga ingon ani nga sitwasyon ipasuway kag paniid ni Butsi kung ang sitwasyon parti og kalingaw parti paglingaw kali puro man mga kagool puro sa nilasukan pananglitan og kanang Yan dadoon. sitwasyon nga malingaw siya. Dadoon niya, Atong luligayaw. tanaw, nung dili mo po siya magbalik-balik og katawa, ay uli yan sa ilak.
Kay kini nga balik-balik kag Tingod. mga panahon man kay nga naglagot siya. Oo. Oh, gusto na nga. Dato niya, lulingayo ba? Kuha niya ang utok sa iyang Oh, asawa. paniti ko nung butsik, umo sa inyo, di ba siya magsigig katawa? Kay nalingaw siya. Ako di mo sa mahunog katawa. Oo, ay paniti ko no. Kay pananglita nung ging nila mga kalagot ang iyahang yaw-yawon, hambin siya nga galaman, basig may pagka-high blood siya. Nga di sa kalimot. Tingali siya. Oh, pero kalingawan, kalipay, tanaw ba mo kanabal, tanaw ba mo sini? Nagsini Paniti ko taon mo, tanaw akong mo ginang gawas, gulyat, diba? panitaan ko no, parti pananglita no, lingaw ang iyang isina, inubot sa ila, magsige magkapot sa katawa. Oh, may ako ipangutan kay kani parti man kasuko ang iya, pananglita no kang isina, lingaw, atong paminaw robot sila magsige mo sa lingaw jud ko oy. Katawa. Ay, ugwa, usab sa ko. Lingaw jud ko gahapon oy, paniti ko no. Unya kung may tabo na, sa may imong Ibe katambag, be. Katambag. Asa may tabo din na, be. Asa ka basa? Katawa. Be. Ako nga papanidan na kasi nga pananglita. O lagi ko may Oh, tabo. may tabo lagi na asa ka basa, be. Ang kanang pagkatawaan. Oo. Panahon na lang, sige siya dangop og doktor. Panahon lang ginawa po siya. Iya ganda og doktor, Oo. psychiatrist na lang. Balik ta yung gingon ko lang. Balik, eh. Hindi, kaya napilit madyo sa to. Nangi lagi kay. Oo, napilit. Kapangini ha, doon sa siya. Gilabay man yan. Nasayo ba siya labay? Paglabay, nasupo siya. Pag supo niya, lakaw siya. Sa umili na ko. Pag pag-ihi niya, paggawa sa iya, hayag istorya siya. Mga nalabay ka na. Imo ta kitawag ko gulit mo lili ko. Kada ko ang paso, tiyan.